Libuan ka mga senior citizens sa dakbayan sa Talisay ang nakadawat og financial assistance alang sa unang quarter karong tuiga. Si Chona Carion sa exclusive report. Human gipalabang sa konseho sa dakbayan sa Talisay ang dugang 2,000 pesos nga financial assistance sa miaging simana, musumada na sa 6,000 pesos ang kinatibuk ang kantidad nga ilang madawat matag tuig. Karong adlaw, gisugda na pag-apod-apod sa City Social Welfare Development Office ang 1,500 pesos nga financial assistance alang sa mga senior citizens alang sa unang quarter ning tuiga. Ihatag ang financial assistance kausa matag 3 ka buwan. Banabanang moabot sa 13,700 ka mga senior citizens gikan sa 22 ka mga barangay sa Talisay City ang makadawat og hinabang pinansyal. Ang mga bedridden nga beneficiaries mismo ang taga City Social Welfare Development Office ang muhatod sa ilang panimay. Atong schedule sa atong mga barangay kutob ta sa Sabado. And then next week, mauna na po na itong pagpanghatod sa katong mga bedridden. So doon na lang sila hantod March 22, katong wala pa makaklaim during sa schedule sa barangay, nga moadto sila sa opisina sa OSCA. Nalipay ang mga katiguangan sa financial assistance nga nadawat. Palit ang mga kauman. Ang uban bayad sa kwan, kurente. Uban ni Marlon Melgaso, Chona Carion, Balitang Bisdak.